Scribble art or scribble artwork sa usa ka Cebu-based artist nakaani og pagtayig sa Hollywood star nga si Hugh Jackman. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Luan Merondina. Buwan na lang, gi-share ni Hugh Jackman ang scribble artwork sa Cebu-based artist nga si Archie Gukong sa usa sa iyang mga social media accounts. Matud ni Archie, niadtong 2022 pa niya kini gi-drawing, human niya makita ang pictorial sa gihimong pelikula. Kay batang 90s, usa siya sa mga fans sa X-Men. Tanawan na po ito na ako back in the 90s, sa cartoons pa to siya. So grabe yung excitement niya, nakita na ko mga pictorial nila. Nilutan po ako, nag-drawing na ako. Nag-post na ako 2022, gitag na ko siya. So wala na sa akong nahuna. And then April man siguro karon man to nga month. Uy, dimension man ko ni Hugh Jack. Apil ako kanang fan page lang ana. Ang pagdaig nga naani ni Archie gikan sa Hollywood star, mas mipalig-on pa sa iyang dungog isip usa ka scribble artist. Gani, ubay-ubay na ang mikontak kaniya aron pagpahimo og portrait. Butang nga wa siya magdahom nga mahimo niyang panginabuhian kay sagad sa naandang portrait, oil painting man o baka charcoal. So nagsugod ko sa katong mga hilig nako sa unang nga mga bands diri sa Philippines. So nakapansin, Tagalog. Nakita ko yung gawa mo na magkano bang pag-uy, pwede dahil ako. Dito nag-start. Ang gikahiligan lang niya ni adto nga mag-drawing, karon nahimo na niyang career. BSIT graduate siya, apan kay mas hilig man gayud niya ang mag-drawing, gipursue niya ang training isip graphic artist. Karon, graphic artist na siya sa usa ka US-based company nga lisensyado sa paghimo og mga designs alang sa Disney, DC Comics, Marvel ug Warner Brothers. Ang iyang talento, hilig ug kasinatian, iya pang mas napalambo human misuway na usab siya karon sa pagkat-on sa digital art. Sa iyang mga nakabot karon, nakabalik lantaw si Archie sa mga panahon nga dili paingon ni ana kadaghan ang mga oportunidad sa mga artist nga sama niya. Ang akong hope yun pirmi, angkord yun na pirmi sa Ginoo. Ang ako ang plano na angkord yun pirmi sa Ginoo kay. Bisag kung saan na to plano. Mo ni akong diri ko iniguman ako diri diha na ko ana. Dinagdade ang Ginoo man gyud ang nagkontrol sa tanan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.